sa tanan na ay Ginoo sa kinabuhi, and then kana yung makayon kang Ginoo na gyud nagpili di na ikaw. Kaya kung ang tao manggod mo pili, lahi man ang tao mamili, mingon mo yung tao, kana yung naikwarta pastor, kana yung naitrabaho pastor. No? Kung ang tao mo magpili, ay wag yun, di yun na mo pili og maot. Kung may sila pa, kanang yung first class. Kung ang tao mo magpili, no? O bisa og sila pa, kana gali ko nung dili itsuraan pastor, mamili magay nagitsuraan. Bisa ko nung itsuraan, mamili magali nagitsuraan. So mao man gud standard sa kalibutan. Well, salamat sa Ginoo mga kaigsuonan nga naatay Ginoo nga nagpasalig siya nga siya'y muhatag nato og buutan nga bana og asawa. So alang sa mga batanon, hulata nga ang Dios mo'y muhatag. Ayaw gyud pag una-una. Dili na madalang diskarte, no? Dili na madala.